Sa kontrobersyal nga pagpahigayon unya sa Sinulog 2021 presentation, unsay kahay pulso sa mga tao kabahin ini. Hangayan ba nga kansilahon o ipadayon ang kalihukan? Una nang nagpahibaw ang PNP nga supak sila sa maong kalihukan. Ania ang report. Miapilar sa Vice Mayor Mike Rama nga tabangan sila nga mapahigayon ang Sinulog Grand Parade o Ritual Showdown sa SRP sumaabot Enero 18. Kinibisan og way approval sa Interagency Task Force kun IETF ang cultural presentation. Gihimugatan niini nga 99% nga virtual ang kalihukan ug way live audience apan dili kumbinsido nini ang ubang grupo apil ng kapulisan sanglit. Mas gadaring gihapon kuno ang gidakanon sa mga participants. Ingon usab niini ang pulso sa mga tao. Ang managhigalang silang Gina o Rosita excited na unta nga makasaksi sa sinulog nga mao'y naanda na nila sa nakalabayng mga tuig. Apan, nagpalabi ang ilang kabalaka nga mahitabo ang halapad nga COVID transmission sa mga participants. Busa sugyot nila nga dili lang una himuon ang Sinulog Showdown. Gusto gid ang mga tao mo dumok baya gid basta sinulog kay sikat kay sinulog unya lingaw ang sinulog pero tungod sa sitwasyon dili murag riesgo kay ba. Hindi na lang sa unta. Oh, next year na lang. Paabot na next year. Makaabot pa. Delikado niya po kayo. Okay naman taro niya. Ipadaya na po na. Lain na po niyang lockdown. Ang candle vendor nga si Florencia may padayag siyang kabalaka sa resulta unya kung mahinayon man ang cultural presentation. Murag kuyaw kay nang yung nana, sir. Ay, basin niya makadaghan na noon ang mga positive, sir. Hinoon, nakakuha og pagdapig ang SFI kang Rolando nga pabor sa pagpahigayon sa mahong kalihukan. Okay ra, gadayon. Oo. Depende na sa tao o kanahugawan ka pagkatao, kana matakdan ka kanang virus. Kauban, si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.